Mayong gabi sa tanan mga igsoon ko diha kay Kristo. Salamat kaayo nining taknaa, dalay ko ng atong buhing Dios. Duna ko'y higayon sa pagbasa pa og maayo pa ang akong mata. So gamiton jud nato ang atong mga mata sa pagbasa sa pulong sa Dios samtang napatay nabiling na kinabuhi aning kalibutan. So nindot kayo ang pulong sa Dios mga igsoon diha sa gipadayag ko ang basahon karon nga nasa gipadayag chapter 1 verse 3. Ang pulong sa Dios ng mga igsoon nag-ingon, bulahan ang mubasa ni ining basahon sa mga propesiya og bulahan ang mamati og mutuman sa nahisulat niini kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Bulahan ang mubasa, no? Bulahan daw ang mubasa niining basahon sa mga propesiya og bulahan ang mamati og magtuman sa nahisulat niini kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Ang propesiya mga igsoon mauning sulod nga naa sa Bible. Propesiya gisulti diri atanan sa Dios nga mao ang Dios uban kanato. Salamat dai sa naghatag ni ining Bible nga mao si Uncle Carias. Call daghang salamat sa imong Bible nga gihatag sa ko. Libre lang nakuha na kuha og makakaton ko jud ani. Salamat kaayo sa imuhang higugmaong kasing-kasing nga imo kong gihatagan aning Bible. I-share na imo ang imuhang blessing man siya. Mao na siya gift na imong gihatag sa kuha usab. So nakatuon ko sa pulong sa Dios og nakoy time sa pagbasa kung gabi o buntag ba nga nakoy time. So salamat kaayo pod ko. So salamat kaayo sa Dios nga among sa atong mga kinabuhi sa matag usa sa iyang gugma nga walay paglubad, sa iyang kaluoy nga walay kinutuban. So salamat kaayo sa Dios na ining taknaa nga kining gililhon kaayo nga pulong nga iyang padayag na ining taknaa bulahan daw ang basa. So kung kinsa man tong magbasa bulahan na ta. Nga naman bulahan pud ta kay makakaton man ta sa kamatuoran. Unsay naa sa propesiya makasunod po ta sa kabubuton sa Dios o ato apong ikinabuhi. Kay naa diri ang pulong sa Dios, naa diri tanan ang atong kinabuhi unsaon pag kinabuhi ning kalibutan subay sa iyang kabubuton. Mainline ang atong kinabuhi diha kaniya nga dili ta masupak sa iyahang mga balaod. So naa po ang pagbadlong, pagsaway, naa diri tanan kung gusto ka makakaton sa kinabuhi nga gipasubay sa imuha sa Dios. Basa lang sa pulong sa Dios mga igsoon kay bulahan ta, naadri tanan ang pagkabulahan sa ato ang kinabuhi. Wala sa pangkalibutanon nga igsoon na adjud sa Bible ang bulahan nga kinabuhi kay nga naman makakaton ta sa panggawi nato nga iya sa atong Dios, iya sa Dios Espiritu Santo makakaton ta sa ato ang kinabuhi nga bililhon day ang atong kinabuhi ni ining kalibutan na kay lumalabay rata diri temporary tata aning kinabuhi. So tagaan jud nato pagtagad nga mobasa ta sa pulong sa Dios kay do naman gani tay panahon sa pagbasa sa pulo sa mga dili pulong sa Dios. Unsa pa kaha ang pulong sa Dios nga mao naghatag kinabuhi, mao ning suga sa atong kinabuhi mga igsoon. Suga ni sa atong kinabuhi mga igsoon kay nga naman naa diri ang tanan nga gipahimangno sa ato kung unsa ang ato ang pagkinabuhi nga mahimut-an ta niya nga maghimo bilang Kristohanon. Kay daghan karon nga nag-ingon sila nga dunay Ginoo sa ilahang kinabuhi, nagtawag sila Ginoo. Pero ang ilahang pagkinabuhi mga igsoon wala na subay jud sa kabubuton sa Dios mga igsoon. Kung dili man perpekto ang mga tao sa kalibutan, maskin paganig nagtuon ka sa pulong sa Dios o nangalagad ka diha sa Ginoo, nagsimba ka, dili ka ma-perfect pero at least naa kay makatunan mga igsoon diri sa pulong sa Dios. Mahimo tang bulahan kay nga naman naatay makatunan ba sa ato ang kinabuhi nga unsa day ang Dios sa ato ang kinabuhi, unsa day siya kamahigugmaon. Tungod sa iyang pagkadako sa iyang gugma, iyang gihatag sa ato ang tanan, no? Ipahimangnuan ta niya pinaagi sa pulong niya nga naa diri nag-uban sa ato karon og kini siya mao pod ang pulong sa mao ni siya ang Dios. Ang Dios mao ang pulong ug ang Dios mao ang pulong. So ang pulong dili basta-basta kay nahimo ang tanan pinaagi sa pulong sa Dios. So ang pulong sa Dios nga ato ang gitun-an
di ka na mulabayng kawang mga igsoon. So salamat kaayo sa ah, gugma sa Dios o kung magtuman daw ta ani nga propesiya kana ganing mga propesiya nga gisulat diri ang mga igsoon kana bang unsa ang ato ang dapat buhaton aning kalibutana nga dili ta magpahiuyon sa pangkalibutan nga gawi o buhat mao na siya mga igsoon ang nakasulod diri atanan og unsa pud nato nga makaangkon ta sa gisaad sa tuo sa Dios sa kinabuhing walay katapusan ana. So kita kay nakabasa ta sa pulong sa Dios naglaom jud ta mga igsoon nga aduna tay pagtuo nga dili makita o gilauman nga mao ang gipadayag ng daan sa atoa nga kaluwasan og gipadayag na ang tanang mga butang nga gihatag sa Dios sa atoa og ang tanang mga butang nga gihatag sa Dios sa atoa atong pasalamatan nga igsoon kay wala niya gililong sa atoa nga unsay atoa daing buhaton aning kalibutan nga makasubay ta diha sa iyang kabubuton. Yano ra kaayong gihatag sa atoa nga pagtulun-an nga doon na tay kasiguruhan na kita maluwas sa atong kinabuhi og makabiya ta sa mga dili maayong buhat aning kalibutana kay tungod naa diri tanan magluto gani ka di ba magluto ka og kanang di ka kabalo usahay mo tan-aw ka sa YouTube karon interesado ka atong tan-aw ka sa YouTube kay para makakabalo lang ka mga igsuon kung unsaon to nga recipe ingana pud na siya diri nga mo tan-aw lang ka sa pulong sa Dios makabalo na ka kung unsang mga kinahanglan nimo na i-apply sa imong kinabuhi o kinahanglan nimo bag-ohon sa imong kinabuhi bilang tawhanon nga kinaiya. So importante jud nga magbasa tag pulong sa Dios kay para mahimo tang bulahan o madawat nato ang grasya. Panalangin sa Dios nga mao ang Espiritu Santo nga mag-anointing sa ato ang mga hunahuna hatagan ta niyang langit na makaalam. Una-una mahadlok jud ta sa Ginoo. Sundon jud nato ang Ginoo. Dun na tay kanang kuan buhaton nga angay ka himutan sa Dios sa atong kinabuhi nga maong mosunod jud ta sa iya. Magbasa tag Bible, simba ta, magtuon ta, mga lagad ta o i-apply nato ang tanan natong mga nahibaluan sa pulong sa Dios. So salamat kay sa pulong sa Dios. Dili man ta perpekto at least nagkuan ta nagtukit ta sa kamatuoran kay maluoy ang Ginoo sa tuwa. Kaluy-an ta sa Ginoo nga igsoon. Kaluy-an ta sa Ginoo nga hatagan ta niya kinabuhi nga mahimaya siya sa atong kinabuhi. Hatagan ta niya kinabuhi nga makapaduol ta diha sa iya kay tungod sa iyang kaluoy sa iyang gugma sa tuwa. So maluoy ang Ginoo sa tuwa sa kanunay ta nga magpaduol diha sa iya. Mao ni makigrelasyon jud ta kanunay sa Ginoo mga igsoon kay naa lang siya nagapanawag sa tuwa. Wala tay mahimo aning kalibutan mga igsoon kung dili ta magtagad sa Ginoo, dili ta magtagad sa pulong sa Dios. So mao nang giingon nga maniguro pud ta, magwais pud ta sa ato ang kinabuhi kay patay ang atong pagtuo kung wala pud tay buhat. So kinahanglan jud nato nga magsunod sa kabubuton sa Dios, magbasa og atong pamalandungan ato ang sabton pinaagi sa pagpangayo pag-ampo diha sa iyaha nga tagan ta niyang langit nun nga kaalam nga abdihan atong kasing-kasing og salabutan nga makasabot jud ta sa iyahang kabubuton aron malipay ta kay kalipay ang nakasabot sa pulong sa Dios kalipay jud nila nga igsoon nga mobasa sa Bible mo share sa pulong sa Dios o kanang share po nila sa uban nga ilahang mga kaigsuonan o magdasig po sila sa ilahang mga kaigsuonan. So salamat jud kaayo sa Dios nga isa ko sa nakadawat pod ani nga Bible. Madaghan akong nakakunan pod pero dili pa jud tanan jud maskin pila duha naman siguro ni katuig tulo na ni katuig sa ko pero kuan kanang dili pa jud ingon na sakto jud nabasa na jud ni nako siya tanan pod gikan sa Genesis so Revelation nindot jud kay siya pero dili nako masaulo ang tanan sa tinuod lang gani nga daghan jud kayo masuko kung imo yung basahon ang kamatuoran diri nga igsoon basahon nimo og musugod na gani ka sa pag-share sa pulong sa Dios sa Word of God daghan jud kaayo masuko sa imuha kay ang ilahagong tan-awon ang katong imuhang kinabuhi kaniadto wala nila gitan-aw ang karon kung unsa ka gibag-o sa Ginoo mao nay pinaka kuan sa mga tawo nga kanang kuan
wala pa sila kabalo sa kamatuoran, pero di po nato sila mabasol mga igsuon, di po na nato sila ma-judge, di po na nato sila nga kanang kalainan sila o dumtan sa ilahang gipamulong sa tuwa. Ato nun silang iampo nga abihan ilang kasing-kasing o salabutan nga sama sa pagdawat sa tuwa sa Ginoo sa atong kinabuhi nga gitawag taniya gi abri ni atong salabutan ang atong kasing-kasing sa pagtuon sa ihang pulong. So salamat kaayo nga isa na ta diha ang gitawag sa Ginoo niining mga kinabuhi atong kinabuhi lumalabay lang atong kinabuhi wala ta kabalo nga karon nagsulti pa ta unya pagkatagtawd wala na taning kinabuhi wala may makapugong sa atong kinabuhi. So kinahanglan jud nga mahimo tang wise sa atong pagkinabuhi og nag-ingon na ang Ginoong Dios nga labing gamhanan uban sa iyang bugtong anak nga Hesus Kristo, kung subay ka sa iyang kabubuton dili jud ka mapakyas, mahimo jud kang bulahan nga naman makakaton kag kaalam nga langit nun dili pang kalibutanon. Nabuhi ka ning kalibutan pero dili ingon na magbuhi lang ka ning kalibutan magsubay lang ka sa pangkalibutanon nga pagtinguha, kun dili makigrelasyon jud ka, mao nay pinakadabis, makigrelasyon jud ka sa Ginoo. Mao nay atong buhaton jud mga igsoon, magrelasyon ta og sa atong buhing Dios nga nangalagad jud ta, magampo ta sa Ginoo, kinahanglan jud ta nga duna tay proteksyon na mao ang pulong sa Dios sa kanunay nga niya kanato og ato ang kinabuhi masiguro nato nga kung mamatay man ta ning kalibutan na at least nakabalo na ta sa pulong sa Dios unsa atong gitinguha og unsa ang ato ang gusto maangkon madawat nga mao ang kaluwasan sa tanan mga igsuon. Wa man siguro nagtuon sa pulong sa Dios nga wala nagdaho, wala naghandom nga makadawat siya sa kinabuhi walay katapusan, pero dili ingon na bulahan lang ta kay nagbasa no, mutuman jud ta sa kabubuton sa Dios na ka propesiya nga nasulat diri kung unsa to ang gisulat sa pulong sa Dios nga mao ang Dios nga nagpahimangno sa ato kinahanglan jud atong i-apply sa atong kinabuhi. Dili man na nato mabuhat mga igsoon kung kita-kita lang ang Amahan Dios Espiritu Santo ang maghatag ana sa ato nga kuan ma-overcome nato nga iyahang pagtulon-an nga iyang isangon sa ato siya lang ang makahimo, siya ra po'y makapabag-o sa tawo no, siya ra pod tanan wala na lain. So maskin pag imong mga kaigsuonan nimo diha uban o mga kaliwat ba nimo imong itug-anan o share nimo sa kamatuoran o sultihan nimo sa kamatuoran, Bible verse ka himuon pa kag dautan mga igsoon. Na ako'y na-encounter ani mga igsoon nga gipakadautan niya ang akong pagbasa og pulong sa Dios nga kanang gihukman daw nako siya. Pero sa tinuod lang mga igsoon tama jud ang giingon sa pulong sa Dios nga ang pulong sa Dios mas hait pa sa bisan unsang duhang espada yung duhang sulab no. Mas hait pa sa bisan unsang espada nga duhay sulab. Tama jud kay modulot jud sa kauyukan, modulot jud sa ilahang kanang espiritu ang ilahang garbo matandog jud man mga suko sila nagtuon din sila mga igsoon nga gihukman nato nang igo ra ta nagbasa sa pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran. Mao nang masakitan jud ang mga tawo. Ang mga masakitan ani mga igsuon sa pulong sa Dios katulang wala pa nakabalo jud sa kamatuoran. Pero ang tawo nga nakabalo na sa kamatuoran kay naa diri ang pagpadlong pagsaway kung unsa ang imong kinabuhi kaniadto maskin pagbalik-balikon na open jud imong salabutan nga mao na ang akong kinabuhi kaniadto. Pero pasalamat ko sa Ginoo kay niluwas ko niya ato nga buhat nga dili maayo. Didto ra ko pareha nang nagkuan ra ko dito ra ko sa pangkalibutanon nga kinaiya nabago ang akong kinaiya karon na anam-anam kabago akong kinaiya kay nga naman nakakaton ko sa pulong sa Dios ana na ang kinaiya nako nga pangkalibutanon pareha atong hilig og disko jud sa una mga igsoon, disko ana maskin asang disko na ako nya pagkahuman nabago ko kay gitawag ko sa Ginoo pero sa ako lang kaugalingon dili walay makapabag-o maskin pagkinsa kun dili ang Dios lang ang nagpabag-o sa ako gikuling ko niya mga igsoon. Tuod jud ko nga gikuling ko sa Ginoo kay kana ang tanan nga gibuhat nako kaniadto mga igsoon gilainan na jud ko sa tanan akong gibuhat kaniadto. Wala na ko'y gahom sa mawili bitaw wala pa ko'y gahom sa pagkawili atong kalibutan nga akong gitinguha kaniadto. So mao na mga igsoon nga
dako jud ko kayo pasalamat sa Ginoo nga iya akong gitawag og siya lang ang akong paglaom. Siya lang ang akong gisaligan ug wala nay lain pa. Siya lang ang akong dalampanan og di jud ko angay mahadlok nga igsoon, di ko maulaw sa ako ang nasinati kung unsa kamayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Sukad nga hinduol ko diha sa iya og gitawag ko niya og wala ko nagpagahi sa akong ulo nga igsoon. So dalaygon jud ang atong buhing Dios. Daghan pa kog isulti mga igsoon pero gabi na kaayo. So sunod na pud ko magsulti magbasa no, magbasa sa pulong sa Dios. So, salamat Lord na ining taknaang ikaw Ginoong Dios akong nakauban ug nabasa mao ikaw ang pulong nga nagpadayag karon ining taknaa Lord. Salamat Lord sa langit ng kaalam nga imong gipasabot kanako Ginoong gihatag nimo kanako Lord nga nasabtan ako ang imong mga pagtulon-an Ginoong Dios ang imong pulong nga ikaw gayud ang naghatag sa ako og kinabuhi ug mahigugmaon ka. Ikaw ang Dios Espiritu Santo nga dili makita. Ikaw ang nagmugna nining langit ug yuta. Ikaw ang nagpadala sa imong butong anak nga mao nga among Ginoong Hesukristo nga among manggalawas. Salamat Ginoo sa imong kaluoy kanako ug ingon man sa mga katawhan nga imong pangkaluy-an, gikaluy-an nimo kaming daan tanan Ginoong Dios. Apan ang mga tawo nagmagahi lamang tungod sa sala o Ginoong Dios. Nagbari sila sa ilang mga sala nga ining taknaa Ginoo. Tawaga sila Ginoo sama sa pagtawag nimo kanako Lord. Salamat Lord. Ngayon takna na sayod ako Ginoo nga dunay purpose ang kung kinabuhi aning kalibutan na. O Ginoong Dios, gayahay ako sa kanunay hari akong kinabuhi. Pasaylo ako sa tanan kong mga buhat. Kaniadto ug karon Ginoo sa pulong sa buhat ug sa nahon na ingon pasaylo ako kung dunay nakasala kanako. Salamat Lord, angay kang pasidunggan, pasalamatan ang tanan akong ginabalik ang dungog hingaya. Ginagi sa ngalan mo Ginoong Kristo. Amen.